Maria Magdalena. Sagad natong mahinumduman ang pangalan nga Maria Magdalena. Unya, bot natong atong association bitaw nga kung kadumdum ta ni Maria Magdalena, ang ato pod nga ilang bigit sa iya, maong nga siya usa ka babae nga mababa ang lipad. Wala gisulat, wala giingon sa balaang kasulatan nga si Maria is a kind of prostitute. Unya, ato pod nga i-associate si Mary Magdalene ngadto kang Maria nga naghugas sa tiil ni Jesus pinagi sa luha. Itong babae nga mihila ko niya nabasa ang tiil ni Jesus, kitrapuhan sa kadtong buhok niya. O kadtong Maria, babae nga may perfume, may bubo, may dihog o perfume sa mga tiil ni Jesus. Walay connection. Ato po i-associate si Maria Magdalena ni atong babae nga hisakpan nga nanapaw. Walay connection. So, ang giingon sa balaang kasulatan sa record ni San Lucas, minta nga gikan kang Maria Magdalena gipagawas ni Jesus ang 7 ka mga demonyo. So pati pasabot, Mary Magdalene was before she was possessed by different kinds of spirits. Pagkatapos gipaglingkawas siya ni Jesus. So mora gyud klaro, wala giingon nga si Maria Magdalena prosti, wala giingon si Maria Magdalena is a kind of sinner, a woman nga mananapaw, wala giingon. Dili si Maria Magdalena gikan kaniya gipagawas ang 7 ka mga espiritong dautan. So mao ni si Maria Magdalena giayo ni Jesus. Naayo siya sa gahom sa Dios nga iyang na-encounter. Ug sugod ni adtong pagkahimamat niya kang Jesus, kugod ni adtong nahiling kawas siya sa pag-ulipon sa mga espiritu nga dautan, si Maria Magdalena nahimong sumusunod ni Jesus. Siya nahimong saksi sa mga pagsangyaw ni Jesus. Nahimo siyang saksi sa pag-ayo ni Jesus sa mga masakiton, sa pagpalayas ni Jesus sa mga demonyo. Nahimo siyang saksi sa pagpakaon ni Jesus sa kanang daghang mga milagro sa pangatao nga iyang nabuhat. Hangtod nga sa katapusan, si Maria Magdalena nahimong saksi didto sa kasakit kamatayon ni Jesus didto sa Kalbaryo. O at the end of all of this, si Maria Magdalena nahimong saksi sa pagkabanhaw o sa nabanhaw nga Kristo. Nahimamat niya ang Kristo nga nabanhaw. So ang klaro mao nga si Maria Magdalena nahimong saksi. Saksi siya. Kung siya si Maria Magdalena na-encounter niya kining Ginoo nga a God, a kind of God who demonstrated always His love for all of us. Kanang Dios nga magpalingkawas kanato gikan sa atong pagkaulipon. Kanang Dios nga magpalingkawas kanato sa atong pagkamakasasala. Na-encounter ni Maria Magdalena kanang Jesus nga dili mo condemn kaniya. Kanang Jesus nga mopasaylo sa bisan unsa nga sala sa katawhan nga mudangop kaniya, kanang Jesus nga mupasaylo sa kanunay. Kanang Jesus nga hulagway, perfect image of God's mercy. Mao na iyang na-encounter. Ug tungod dining maong encounter si Maria Magdalena nahimong saksi. Nahimo siyang saksi ug ang iyang pagsaksi iyang gipakita diha sa iyang pagkamasubsob. Grabe tong masubsob nga follower ni Jesus. Kanang grabe gisa ka mga sa pagkasumusunod nga adto siya kung asa sa Jesus puyog pud siya uban siya sa katawhan hangtod nga bisan didto sa ngilngig nga kamatayon ni Jesus sa Kalbaryo si Maria Magdalena wala gayud motalikod kang Jesus. Niunong siya sa kasakit uban sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Juan nga beloved disciple. So magkaigsuunan, let us become like Mary. Mary Magdalene in our time. Erase in your mind, Mary Magdalene is a prostitute. Erase in your mind that Mary Magdalene
usa ka mananapaw nga babae. There is no connection with that sa scripture. Ang naay connection, giayo siya sikan sa pagkaulipon sa pito ka espiritong maot. Nahimo siyang saksi ni Jesus. Kuyog siya sa journey ni Jesus gikan sa public ministry ngadto sa kamatayon sa Kalbaryo, og nahimo siyang tigpamaba. Nahimo siyang sulugoon ni Jesus, disciple, an apostle to the apostles. Sa pagkabanhaw ni Jesus, siya ang una nga nakakita sa nabanhaw nga Kristo. Ang mga lalaki nga tinun-an wa kakita pag-una. Si Maria Magdalena ang unang witness sa resurrected Christ. O siya mo ay gisugo ngadto sa mga tinun-an aron ibalita kini nga balita nga si Jesus nabanhaw. Busa si Maria Magdalena sinunod ang mando ni Jesus miadto kang Pedro, kang Juan o guban pa mga tinun-an aron ingnan sila nga si Jesus nabanhaw. Sa atong panahon karon, tingong kita nga ang pagkabanhaw ni Jesus ang tinubdan sa atong kalig-on, ang atong paglaom. Nga bisan unsa ang mga suliran, bisan man makaingon ta mo nabuntog na ta sa atong mga problema sa kinabuhi, apan dunay pagkabanhaw. Ug kining pagkabanhaw, si Maria Magdalena mao ang kanang unang witness sa resurrected Christ. Let us be like Mary. Let us tell the world. Let us tell our neighborhood. Let us tell our family that Jesus is risen. Og ang balita sa pagkabanhaw ni Jesus mao ang naghatag og kadasig, kalig-on sa mga tinun-an nga sila mibalik, nga sila nadasig pag-usab og sila misunod kang Jesus. Nagtigom sila pag-usab og sila gitawag ni Jesus pagbalik dito sa Galilea. So mga igsuon, nakinahanglan ang atong panahon karon og Maria Magdalena. Hinaot nga kita mahimong mga Maria Magdalena witness of the resurrection, witness of the resurrected Christ. Manindog kitang tanan o gato karong ipadangat ang atong mga pangaliya. Si Maria Magdalena nakasinati og kalipay sa iyang paghimamat sa nabanhawng Jesus. Kining mahimayaong hitabo maghatag og kahulugan og kabag-uhan sa ato usab nga kinabuhi. Magampo kita, mapo ang ngurong amahan, dungga kami.